Baby girl, ready na ka mo, Sam? Yes, I'm ready. Okay, let's go. Sam. Hi guys, nami sa Panglao Beach, Bohol. So we're having a vacation here, guys. Ayaw siyon. Mute pa gud din guys, very beautiful kayo ang mga view. So pila ka adlaw imong gusto nga magstay tare, love? Di adlaw tuig jud. Ala ay. Very nindot gid kayo din. Bakasyon mi dire, guys, kay Nga, maka-relax pud. bawas problem ba? Bakasyon ba? So amo pong gisuroy si baby na mag 7 months na siya sa tiyan ni Mami Dani na. Kapas baby love. Bye guys. So yo, what's up guys? So natakaran sa Panglao Beach. Kita niyo ang view diri, guys, oh. Daghan kayo naligo, guys. Nya simi padong taob na pod. Simi taob ba? Ini ra. Yo guys, let's dive. Ready na ka mo dive? Yes, I'm ready. Woo! Ang sin sa tagak. Let's go guys. Dive taron guys. Ha? Butas tubig.